Atensyon mga motorista, i-full tank na ang inyong mga sakyanan kailangang umento no sab sa lanang ipatuman sa mga oil companies ug mga adlaw. Mga drivers, mga papublikong sakyanan mityabaw na kung pila ang umento atong sayran pinaginining maong report. Naabdan ako si Jaime Dayo nga nag-ihap siyang sinsilyo sa usa ka gasolinahan. Nagpatubil siya sa iyang multicab nga inabangan lang. Nagpatubil siyang daan karon aron dili maapsan sa oil price hike ug mga adlaw. Dako kaayo ang epekto niini sa iyang panginabuhian sanglit. Ang minimum nga plitihan nagpabilin pa man. Sa ni ato ang kita ni nga murag ni gamay man kay gumikas gasolinang mahal kayo. Kini pila abang nimo sa imong sakinan? 700. Pila limpyo nimo? Ya, may lang mo limpyo tag 500 din, lipay na lang tahan ni para mauli sa atong pamilya. 65 centavos ang kinakdang aumento sa gasolina, diesel ug kerosene, ugma nga moepekto sa alas 6 sa buntag. Gikan sa Enero 3 nining tuiga, miabot na sa 14 ngadto sa 16 pesos ang kinatibuk ang aumento kada litro sa diesel. 12 pesos kada litro sa gasolina ug 12 ngadto sa 18 pesos kada litro sa kerosene. Ang oil price hike kada semana ang nakapahuyhoy sa abaga sa magtiayong blanco nga nagdata-data sa ilang multicab. Ang asawa nga si Dulce mauna ang mangunay sa pagpangunduktor aron masiguro nga adunay ma-take home para madata sa ilahang dipasayrong multicab. Wala na gyud may kanunan ni sir kay mahal gud kaayo unya ang pliti maora gihapon. Dili lang ang mga driver ang niaray sa oil price hike tungod kay mao kini ang hinungdan sa pagtaas sa presyo sa mga produkto nga nagsalig sa transportasyon. Sa maning gobyerno nga murag duto man sakto ang mga driver kay kapila na mo increase niya, wa man gyapon kuha sa plitihan. Gadata pa may ni sir niya ang malimpyo sa kumbana 300 gyud in town. Ang kinukusgan niya 400 usaon naman na sir.